Unsa pa? Dili na ko padayog eskwela sa college. Mao ka na, Lin. Di na ko makapaeskwela ni mo sa college kay lisod na kay ta. Si mama ni mo, dako kay gasto sa ospital tungod sa iyang sakit. Unsa man tay pong doktor pa? Unsa ba gani sakit ni mama? Malignant cancer. Unsa? Ug nagkinahanglan tag kwarta para sa chemotherapy ni mama ni mo. Ginoo ko. Mutrabaho ka? Oo, ma. Mangita na lang kong trabaho na makatabang ko nimo. Pasensya na, anak. Nga dili ka na makapadayon og eskwela sa college. Okay na, maoy. Lisod man sa kaayo ko na tong pugson nga. Lisod man gid kaayo ta. Ug asa man ka mangitag trabaho, anak? Dinira sa ato sa tagom pa. Ako pa tong adtuon ng akong amiga. Pagpatabang ko niya nga makasod kog trabaho. Timing kaayo day kay kuwang og tawang akong gitrabahoan nga internet cafe. Pasudla ko, Davey. Pero maula gid day, dili ra ba ako ang sweldo? Okay na na, day, uy. Ang importante nga may trabaho ko. Eh, salamat in town. Kinakasodan kong trabaho din sa internetan. Hey! There's a vacant cup here. Daylin, ati man sa nang bagong customer nga ni Sod kay busy ko. Oh, sige, day. Hi, sir. Yes, we do have. Care for a good accommodation. By the way, I'm Adrian. And you are? Lynn. Nice meeting you, Lam. Si Adrian? O day, nagsigisig pangita nimo. Nga naman ko, no? Na, klaro kay naibog nimo day. Ha? Sakay-sakay na lang na day, uy. Basi nagmaminyo kag foreigner. Sus, ginoo ko. Huwag rin taon ko mangandoy nga makabanag foreigner, day, uy. Ato bangan na lang sa to day, uy. Kay ganina ra to nagsigig pangita nimo. How are you, Len? I'm fine. Cody. Can I have your social media account? Why? Because I will go back to Switzerland. And honestly, I want to know you more. I like you, Lem. Adrian. Mao ba? Nibalik na day sa Switzerland si Adrian? Day. Unya, nagsige na siyang message nimo. Day. Ni-message naman to siya. Unya, unsa man? Nagkauyab na mo? Wa pa na ko sugta, day, uy. Ako pa nimo no, sugta na lang to. Kisa tanaw na ko, buutan ba to si Adrian? I love you too, Adrian. Inoon kay nagkauyab na mo ni Adrian? Ako na lang siyang gisugot, day, uy. Total, layo man ni. Lingaw-lingaw lang sad good. Pawaas ka laay. Mausad. Tempa day ha. Kay nanawagan akong papa. Hello, pa? Anak, pauli tayo din sa ato. Kay nga naman pa. Nga na naghilakman ka. Patay na si mama ni mo. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Adrian, thank you for helping my family. Don't mind it. Sa akong tanaw ni Adrian day no,
tinanood yun ang iyahadya ni mo. Laliman ka nga ni balik kit sa dinis Pinas pagkaibaw niyang namatay mo inahan? Lagi day, uy. Og dako kay siya gikatabang nako, day. Kay siya pa may gasto pagpahilona ni mama. Ako pa ni mo day, no? Makigminyo na lang ka ni Adrian. I will help you and your family. Adrian, You marry me, and after that, we'll go Switzerland. buhaton pa. Anak, di ko mutok mo di mo ha nga makigminyo ka ng foreigner ha. Pero kung nakagusto yung ka na niya, minyo eh. Pa, Minyo eh siya kung may gugma ka niya. makigminyo ko ni Adrian pa. Aron sab nga makaadto kog laing nasod. Ay, dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. Ni anak ko sa Switzerland. Mahal. Mahal! Oh, I love you, Mahal. I love you too, mahal. Ano nakuha mo na siya bakos? Mahal? Why are you getting your belt? Because I love you, Mahal. I love you, Sa dista mo diniktawan na. It's time for you to find a job to help with household expenses. Pero, I can't find job here without knowing the language. Please, enroll me in a German language class. You promised me before we get married, that I could stay home and focus on building our family. What happened to that promise? Bullshit! Listen closely. Do exactly as I say. Disobedience will have severe consequences. You're on my turf now. Comply or face the outcome. Understand? Now, go find a job. Kinuo ko. Here's the list and the total amount you need to contribute. What? Kung pagsugod ako sa akong trabaho, o pila naman ito akong sweldo. Adrian, that's not possible. Unlike you, you've earned double than my salary. Just do what I say. Transfer your income monthly into my bank or give me it in cash. Understand, Filipina? Kanoo ko. Kanang ingon ba niinig akong ginagatan din sa Switzerland? Gusto, mangita ako Filipino community. Magpatabang ko nila. Ginoo ko? Muna nahitabo ni mo? Oo, ma'am. Joy na lang. Naglibog kugot ko na siya akong buhaton. Mahalok sa ko musambong sa mga polis. Wag ko'y laing sulbad ang imong problema, Day. Divorce record.
Kaya nakalingawas na ko sa impyerno na akong kinabuhi. Maayo pag maadto ko sa New Orleans. Magsuroy-suroy ko dito. Aron mo ganang akong dukan. Kanindot ining dapita. Makawa kayo sa problema. Dagan kayong kalingawan. Hanapa kayo mga Pilipino din ninyo. Mga pista ko, be. Aron dili ko tugnawan. Oh. Unsa man ang laki sa atbang. Sige mo siyang tanaw na ako. Uy. Hala. Muduol man ni siya na ako. Hi. Are you new here? By the way, I am Jason. Presko ba yung tawahan na? Hello. Pero gwapo pa ya. Sorry, did you say anything? By the way, can I get your number? I'm getting late. Running some errands. Here my FB account and the number. See you next time. Sa minakaon ng tawahan na, eh. Pagbibilan na hinuon kong gamay nga papel nga na ang iyang Facebook account ug ang iyang number. Nabalik na lang ko din sa Switzerland. Pero wag gimawa sa kuna-una si Jason. Ako ko nang suwin og tanaw yung Facebook, be. Uy, Dominicano hindi ni siya. Pero naa sila na ni Muyo sa New Orleans. Ako nang i-message, be. Magpaila ko niya nga ako tong iyang gibilnan og gamay nga papel. Kumusta, Lane? Kamao di ka mo Bisaya? Kamao eh. Nganong kamao man ka mo Bisaya? Love manggod na ako ang language. Sayon naman. Kay Spanish man ang akong mother tongue. Kun mao, dili di ka pwedeng libakon. Dili gyud. Salamat diay nga ni-chat ka na ako. Curious lang ko, kaya nga na nagbilin kasi imong Facebook account ug imong number. Lane, balik diri sa Orleans kay gusto ko nga makakita nimo. Jason. Pagkikitai, day, uy. Maayo ka, Joy? Oo, basig mauna na ay man swerte kay. Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkita tagbalik. Ha? Nga naman? Kay sukad atong nagkita ta. Di na ko malimot ni mo. Ha? Nga no, good. Kay love di ka. Jason, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Mahimo ba nga imo ko sultihan sa nitabo sa imong life? Paminaw, kay sultihan di ka. Mali na hitabo sa akong kinabuhi, Jason. You know what? Misamot ang nakukaluoy nimo sa akong nasayran. Love ka na ako, Lane. Dawat na ako tanan kung unsa man ka. Ang tinuod subson, katong una tayo nagkita, dililisod ka mawa sa kong huna-huna. May hinungdan nga ni message ko nimo. Kung mao, love sag ko nimo. Oh, Jason. Kung mao na, unsa pa may atong dugay-dugayan. Atong lihokon ang atong papilis. Aron makasalta. Saad lang yun ako, ha? Dili ko ni mo pasakitan. Dili na mahitabo, Lane. Kay mahal tagyud kay ka. Salamat, Jason. I love you. I love you too, Lane. And
Dako ang kong pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may lalaki pa man nga tinuod nga nahigugman ako. Og 5 years na mi nga minyo ni Jason, og may usan sa mi ka anak nga babae. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaggading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Len nga taga Tagum City apan anakaroon sa Switzerland. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulahan. Love again. Agi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo daring gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Sorry, Chris, pero di na ko kaya. Unsi buti mo ipasabot. Dili ko straight. Na-realize na ako nga mas makagusto kong lalaki kaysa babae. Hans, Oh, sorry, Chris, ha. Makakita kang tao nga deserve yun sa imong pagmahal. Hans. Kadinhi, aron wala magkapugong sa iyong pagabaton. Aron magkapatuya ka sa pagkabayot. Pa, ilakay kayo nga gisuwayan ako imong gusto nga may tabo, pero masupak ni sa mong kabubaton. Dili ang matuon nga ako ang gusto ni mong may tabo na ako. Sumusupak kinagas kung gusto. Kundi man dahil ko ni mo madawat pa. Ay, mas may magbulayas na lang ko din eh. O sige, layas! Kung mga magtumang ka sa gusto na layas, wala siya ayaw para ako. Hans, anak. Ayaw rigbuhata, please. Ayaw pagtuman sa imong gusto. I'm sorry, ma. Pero time na sa tingali nga pilion akong kaugalingon kung asa ko magpalipayon. Please, ma, sabtak ko. Salamat nga ni uban ka ako dito sa Cebu. Na-realize lang na ko, Sus, nga ikaw giding akong gusto. Huwag ikaw nga akong tinood na gimahal. Salamat, Hans. Salamat nga sa kadugayan. Imis kong ipili. Mahal kay tika, Sus. Sobra yun. Mahal sa kitik, Hans. Dawat akong trabaho. Mau ba? Pariha dito. Dadawat sa kong trabaho. Wow! Congrats sa itong duha, Viv. Congrats, babe! Bye, team! Bye, Hans. Ano ko? Hans? Zos? Ay! Nialagit ka! O makapagsulti. Ay, nga mo ani ka. Isa to? Si Tim to. Oy, kauban ang mas trabaho. Mawa? Kadiyot. Ngano ka? Guba man ang naong mo. Nagsilos ka, no? Ano naman? May angay mo kong silusan? Hey, nausa mo ka. Tasan imo tingog, oy. Tara, maulit na. Unsa mi si Zeus, oy? Hapit naman lang tanan nga akong kaistorya o kauban. Iya man silusan, oy. Ay. Ay, mag-scroll lang muna ako sa Facebook, be. Huwag mo ko'y lingaw. Oh, uy. Nag-post si Chris. Ano sa may post? Ay, uy. Nasa di siya Cebu? Hala no, taon na sa nawa ko'y balita ni Chris. Ay, manginaot lang ko nga. Nakapasaylo na siya na ako sa akong gibuhat niya. Ay, pasaylo ako, Chris. Ako mga sa...
gibingaw kang Chris? Sus, naon sa mga oy. Hisgot lang ko nimo. Siyempre, di sabay, lalim akong gibuhat niya sa una. Napasakitan ba ako to siya. Yako? Lalim ba yung gibuhat ako? Nga pala katuig imo kong itago? Sus, please ba? Pwede ba, babe? Di lang to nato isgutan good. Ang importante ang karon. Mura bang good o feeling ako nga nagmahay ka nga. Ako yung gipili. Sus, kung sa na pagka-istorya ha. Hans, thank you kayo sa libre ha. Picture sa tabi kay i-post na ko sa Facebook. Sige, go! Kuya, ano? Ang libre di kasi imong kauban sa trabaho, nga babay. Ha? Ayo, itaga sa imong kauban nga babay. O, sweet pa kami sa picture. Ikaw ba, Sus ba? Tanan na lang magyud nga imong silusan. Hasta babae na kung kauban, magsilos ka. Di man ba yung liyok imong pakita? Tungod kay hugaw ka gunauna. Hans, Sorry ha. Pero, di na ko kagwanta ni mo eh. Sukad lang nga ikaw nga kong gipili, no? Nagkadugay. Wala naman kong imong tok-on, oy. Oh. Imo namang gigtan akong liog. Hans, ako lang gibuhat kay mahal ka. Imong kaugalingon na imong gimahal. Tungod kay wa kay lain ginauna kundi ang imong pagbati ra. Ang ako unsan man lang ha. Ay, magbuwag ka. Hans. Ay, maayo na sad girl oy nga imong gibuwagan kay toxic ra sad kayo yung relasyon oy. Ay. Ay, lain pa day ato ba? Nara ba dito nangita ni mo din gahapon ay babay. Ha? Chris man siguro to'y pangan. Dinhi si Chris? Pero rest day man gud nimo gahapon. O niya, wala ko na siya number nimo. Oh. Dili sa ko na siya maka-message nimo kay gi-block ko no nimo siya sa Messenger. Oh, ha? Uy, tuod mo. Naka-block to siya sa Messenger. Klaro na lang kayo nga si Susan ani. Siya nagbuhay ani. Paranoid gining tawhana uy. Pero, yun na ha. Ano sa kay tuyo ni Chris na ako, no? Salamat kinaka-timing na gid ko nimo. Chris, kumusta? Alex? Bless di papa nimo. Oh. Unsa? Ay, wait, ha? Chris? Chris, anak ni nato. Ha? Oh, Hans. Oh. Dili bigid ako gusto nga sultihan ka. Pero sa las magpapa, magsige pa mo gusto na ako nga pasultihan ka. Og na-realize na ako nga doon naman sa kay katungod. Ingon man ang bata. Oh, Chris, sorry. Pagkadako din sa akong saan mo. Okay, Hans. Nadawat naman sa nako ang tanan. Tuod. Kumusta naman ka? Nia, okay ra. Ikaw, minyo ka? Niniugod taon, uy. Wa pa magkinasaag, bud. Unsa? Unsa may nitabo na ako, uy. Di man gimawa si Chris akong nauna. Nausa man ko, eh. Makikita ko niya. Mao ka na, Chris. Makigbalik ka na ako. Yes. Kana kung may chance pa ko. O kung madawat ko nimo nga ingon ini ko, kining akong pagkaako. Hans, ang tinuod, wa gyud na kaso na ako ba kung unsa ka, kung unsang imong pagkatawa. Pero dili lalim imong gibuhat nako sa una. Dili ingon anak kasi ang imong gipangayo nako karon. Naibaw ko. Ug wa ko magdali.
Ang ako lang, hatagi ko laing chance. Sige, Hans. Oh. Hatagan ti kag chance. Pamatodion na ako og sa imong anak. Nga ngayon ka na mo. Oh, salamat, Chris. Salamat kaayo. Naminyo gini si Chris ug gidawat gid ko niya bisan pa man sa akong pagkatao. Nalipes ako kay tunggal ni tabua. Gipasaylo ko nilang mama ug papa sa akong gibuhat. Taga Davao gyud ko pero naa namin nagpuyo ni Chris dinhi sa Cebu. Kay niya mo sa dinhi ang among trabaho. Karon 5 years old na ang among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat. Amen. Mao kita mga hikalang kaagi ni Hans nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Starting Over Again. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Minglenilla, Cebu. Apan kasamtangang nagpuyo karon sa New Jersey. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jen. Noon sa ka diha, uy. Sige, bago kag-agik-ik diha. Dahil Sally, tanawa. Gwapo kayo kong kachat. Ha? Hain man ba? Patanawa ko na ko. Di aray. Hala! Gwapo, gyud. Oh, oops. Ayaw pala bigtuto, kay may in love ka. Ako ra ni si Mario. Mo niyang pangan, Mario? Yep. Anya, kung mawuyab siya ni mo ti Jane, imong sugton. Yes. Yes. Isugot ko nimo. Kita na. Oh, Mario. Wala ko nakita ang rason nga padugayon pa nako ang pagsugot nimo. Yes. Thank you. I love you, Jane. I love you too, Mario. Wow! Wagid pa dugayad, ha? Uyab na dayon mo? Oo. Pero hinaya ka ning imong tingog, Bi, kay basi madunggan ta ni Papa. Hala? O, di ay no? Ayaw pagsaba ni Papa, ha? Secret ra ni nato. Masuko ra ba siya nga maguyab-uyab ta niya? Wa pa ta makagraduate. Maog yun. Pero ayaw ka balakat eh. Ako'y bahala ni mo. Dupan tagyod ka ti Jane. Congrats na to, babe. Congrats na to. Inig weekend ba? Ato ta sa bahay, ha? Ipaila-ila natin kanila ni Mama ug Papa. Daan pag yung lagi ko, may uyab na yung ka. Pero, wa man po mapektuhi ang akong pag-eskwela pa, di ba? Gani, ako ning gihimong inspirasyon ang among relasyon. Gusto si Jane. Og murag buutan maning bata, akin ni si... unsa ganito'y ngani mo? Mario, ma'am. Ma'am, good town. Oh. Pagmama na lang nako. Total, diha man gid pa dong. Salamat, ma. Wow! Kanindutin niyo, Tino. Perfect na kayong relasyon ni Kuya Mario. Way perfecto nga relasyon dayo, uy, Sally. Pero, malipayon ko sa among relasyon. Ilabi na karon nga, dili na may kinahanglan nga magtago-tago. Og salamat igitabangan jud minimog tago sa among relasyon. Uy, sa payanti, uy.
Swerte sad kaayo ka ni Kuya Mario te. Kay tarong mong gid siya nimo. Maunay dako kayo na kong gipasalamat sa Ginoo. Sige lang. Puhon, makakita gid niya ako parehas ni Kuya Mario. Pareha niya kabuutan, karesponsable, o kagwapo. Day Sally. Mo ba? Bilid day kay si Sally na ako. O lagi. Namuwa man gud ka. Nalipay lang ko nga nakauyon di ay imong igsuon ako. Dili kaya ako ra igsuon. Ang tibuok kin akong pamilya nakauyon nimo. Kung mao na, pakasal na ta. Ha? Kasal agad? Oo. Gusto na kong mahimo ti kang asawa. Wow! Congrats, te! Salamat, Day. Unya, kanusa man lang iyong plano? Wa pa may kahibaw pa. Karon lang gid mi nagkasabot ni Mario good. Og medyo madugay-dugay pag yun na kay daghan pa man nag-angay ang andamon. Tabangan ti kas pag-prepare, te. Sige. Ay! Excited na ko! Ay kalimot sa tong lakaw ha. Unya sa wedding coordinator. Hala, oh. Napatay. Naaro ba ko'y meeting? Okay, ragsisali na lang ang akong patungahon. O niya, i-inform lang ko kung unsay masabutan ninyo. Ay, sige. Abi na ko gahin na ni mong oras ang atong mga lakaw. Sorry gid kaayo, be. Nawagid sa kuna-una ako. Nabisi gid ko. Okay, sige. Kami na lang unay bahala ni Sally dito. Naunsa man is Mario, eh. Ganina naman ko nagsigig panawag. Di man mo tubak. Sige ra gid og ring niyang phone. Ay, kung kano saan naluag-luag akong schedule. Siya na po may busy kaayo. Busy kaayo? Or cold na kaayo nimo? Unsa day? Te, pwede din ang fiancé nimo. Kaya nakabantay rin ba ka itong naikausa nga kami rin nag-uban? Pero ang iyang naong naara sa cellphone permi. Anya magsige siya smile. Og sure ko, nga dili ikaw iyang ka-chat. Kay busy man kayo ka, diba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Kaslo no nami. Maong na ko kay kog salig ni Kuya Mario nimo. Busy gyapon ka? Kano sa pa man itawon ka makalugar, uy? Daghan lagi kong trabahoon. Sumagot kung ikaw mo'y mabisi. Namugos ba ko? Ha? Nga makikita nimo? Mario, Sige na, kay napako'y trabahoon. wala gyud ko makasabot ani. Nagkadool na hinuon na mong kasal pero mura man hinuon mig nagkaway klaro ni Mario ani. Call ticket kaayo siya. Sakto ka si Sally. Nga angay na kong panitan si Mario. May angay break kong ikabalaka. Sally, hello. Te, magstorya ta please. Magkita ta. Te, sorry. Sally nga naman. Ano problema, ha? Mabdos ko. Og, si Kuya Mario. Ano? Unsa may kalabutan ni Mario? Siya mo'y amante. Unsa? Sorry, te. Sorry na kasabi. Na mo tayo, Wa tuyo, ah? Iksuon ko ni mo niya ni patol ka sa kong fiancé?
Ha? Yun sa man mo paguna-una, Sally? Wala ba kinilang lalaki, ha? Di ba sa'yo ako, te? Sa'yo ako. Pero mahal na mo ko sa gusa. Galit kayong mga pangitabo. Pasaylo ako, Jen. Tanan na itong giandam para sa kasal. Maoy gamita. Og pakasli si Sally. Jen. Ha? Muto nga gihapon ka sa kasal nila ni Sally? O, ma. Pero ako na may maid of honor. Og si Sally na mao'y bride. Anak. Okay. So, isip maid of honor, ako ng third nga mustorya. Well, actually, daghang yung ko gustong mastorya. Kung na-timing pala nga maayong tao ang imong nabana, Sally. Congrats! Congrats kay nailog yun mo si Mario gikan ako. Unta, malipayon mong duha. Og, salamat. Salamat, Sally. Pinangga giday ko nimo. Kay giluwas ko nimo sa sayop nga tao. Well, kinilayo na una Kung nailog mo si Mario gikan nako, mailog ra pud unya na si Sly. Labi na kung makatiming siya bigaon nga babay sama nimo. O labaw pa nimo. Ate, O gusto ko nga mahibaw mo, ha? Dili gid mahitabong mapasaylo tamong duha. Ate Jane. Nahibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Pero wala ako maghunahon na atong higayona tungod sa kasakit nga akong gibati. Wa ko magtahom nga kaugalingon ako igsuon og fiancé. Maoy ni unay og traidor nako. Karon, aron malimtan ako ang tanan. Nagpalayo ko. Nanarbaho ko sa laing nasod. Og dito ko nag-focus akong trabaho. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mo kita mga higalan, kaagi ni Jen, nga taga Minglanilla, Cebu. Apan kasamtangan, nagpuyo ka ron sa New Jersey. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga nagalahan, siya ba ang dahilan? Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadis lang nining tulamanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Manan sa kaawit.
Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Agad ang matatampo, nagdasangan nga, Benji. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Joy. Benji, Kung ano tinuod, love ka. May chance ka kunin mo? nga namulimod man ko. Ang tinuod, love sa kinako, G. Kung mana, imo na kong gisugot. Oh, Benji. Oyab na ta. Salamat, Joy. Salamat kayo. Uyab na mo anang Joy, Benji. O ma, Ay, pastilan. Ano man intaon nga nag-uyab-uyab man mo, oy nga mga bata pa man kaayo mo. kano samdi mi mag-uyab-uyab ma? Unya na kung matigwang mi? Ay, tanawa na ko ng tinubagan ni mo, pagkawag yun ni mo'y ayo. Ang buot na kong ipasabot ba? Unya na unta mo anang uyab-uyab, kung mahuman na mag-skwela. Ay, uyab-uyab rabita na ma. Dili pa man mi magminyo. Oh, bantay bitaw dili ka makahumag-skwela, ha? Ayaw ka bala ka ma. Ako na isaan ni mo nga muhuman gyud kog eskwela. Sana lang gyud katuig nga atong paabuton, Joy. Mahuman na gyud ta sa senior high. Maog yun, G. Unya, asa mo ka ba eskwela o college? Magkagadra ko nila mama magpapa, uy. Kung nakasa ko nila pa eskwelahon. Uma ba, sa Baduman? Magtuon niya ko sa inyo, ha? Nga naman. Nalimot ko nga namatay project nga buhaton? Oo, di ay isa. Sige. Pag-aabot ako ni mo ugma sa amo. Salamat din taon. Namalagad ang ato project. Ay, maog yun. Makarelax na kita ini. Ya, paulin ako, ha? Iba si mangita tapos mama na ko. Sige, G. Amping. Ato na ko ba? Lakaw na lagi. Pakisabi. Ha? Dili ko, uy. Artihan ninyo, eh. Mura man dili uyab. Sige na, pakis na ba? Kaya paulin ako. Sige na lang, good. Sige na. Kiss na. Jesus, Maria Josep, ay, taon! Unsa ni inyong gibuhat, Joy, Benji? Ay! Gano na? Na, si Benji o kang imong anak, akong naabdan nga nagrumansa. Tama na bastos ko ninyo. Hoy, BJ, paano ang imong mga ginikanan, ha? Kaya magigistorya ako nila. Ha? Unsa man di ang inyong tuyo nga inyo man mingipanhi? Kanang imong anak, akong naabdan nga nagrumansa sa akong anak nga si Joy. Si Roman sa buwig, yun, nagkisa man mi. Mao na bitaw na. Ug unsa may gusto ninyong mahitabo karon? Di ko gusto nga mauwawan nga kung kaliwat. Maong ato ni silang minyoon. Ha? Ano si Minyoon good? Pa, dili pa man may pwedeng makasal kay mga bata pa baya mi. Huwag kasal-kasal. Pag-ipon mo. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Naunsa man ka. Nga nang hupaw man ka. Wala ko magtuod, Joy, nga mahitabo ni nato. Nga maabot sa punto nga mag-ipon na hinuon ta. Ako sabji. Wa ko magdahong nga paipunon balita ni Papa. O, wala tayo mahimuin eh. Nahinay ka naman gini nato, ato na lang kang ipadayon. Magtipon na lang kita nga sama sa matuod yun nga magtiayon. BJ, Pa, ato ning klaro na. pangon sa man pa. Ikaw kay minyo naman ka. Kinahanglan nga mukuyo ka na nako sa pagpanagat. Ha? Ano nga ako pag-eskwela pa? O padayon nagyako sa imong pag-eskwela. Pero kung mauli na ka, mukuyo ka nako sa pagpanagat. O pa?
Naon sa man ka? Kapoy kay Joy eh. Gikan sa eskwelahan, makuyog ko ni Papa sa panagat. Agwanta lang siya, ha? Kaya kung mahuman natin sa eskwela, makakita natin maayong trabaho. Dili na niya ka managat. Lagi Joy, kay grabe din kapuya eh. Eskwela ko, niya managat agad. Noon sa malis, Joy? Nagsige mo ni katawag nga nagatubag sa cellphone? Yay, duda ko yun ita. Ako ni panida babayan. Ayaw ka naligo si Joy. Akong tanawon ang iyang cellphone. Duda ko yun ita. Nga naan niya siya'y kachat. Ano sa man eh? Afam man eh iyong kachat. Ano ang afam aron makigminyo niya? Oh, naon sa matay ka? Gadiha naman kaway tingog-tingog diha. Ganong imo maning kibuhat na ko, Joy. Angon sa man? Mahimo ba? Ayaw na pabuang-buang? Akong nabasa ang inyong konvo sa afam. Unsa may akong sa nga nabuhat nimo? Nga nakahimo ka mas pagbinuang nako. Ha? Wala ko'y mahimo. Kaya mo na magiging ko nasakpan. Gikapoy na ko ining kinabuhi, Aji. Joy. Ako na huna-huna. Ngawa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung mangita na lang kong afam, aron na ako'y maayong ugma. Nga sa ato pa. Makigbuwag ka na nako. Oji, magbuwag na lang ta. Kinuho ko. Mao de hinungdan nga ni anibalik ka dinis ato. Kaya nagbuwang na demo ni Joy. Oo, ma. Sakit kang iyong buhat ako, ma. Kinahanglan nga mo padayon ta sa unahan dong. Total, bata ka pa man. Kalimti na lang to si Joy. O pag-focus na lang sa iyong pag-eskwela dong. Oo, ma. Congratulations, anak. Salamat pa. Nalipay na lang ko nga nakahuman na gitong taon kag high school dong. Salamat sa nimo, ma. Gawa ko nimo pasagdi nga naara ka, mitabang ako. Aha, muskwila kag college? Oo, ma. Nak, pasayloa nga dili ko makapaskwela ni mo college. Ayaw ka bala ka, ma. Mag-working ko, aron mahuman gyud ko sa akong pag-eskwela. Asa man sa ka mag-working? Na may fast food din ma, sa atong duol. Wa-apply ko, aron nga makabalahin ko sa akong pag-eskwela. Kinahanglan nga akong ipakita ni Joy. Yang makabarugos kong galingon akong tiil. Bisan pa man sa iyang pagpasakit na ako. I close my eyes and I can see a world through the dark, through the door. Bisan pa man sa mga pagsuway o hagit sa akong kinabuhi, wa ko mawali sa paglaom na ningkamot ko aron nga makabuot nako ang maayong ugma. Sa pagkakaroon, graduating ako sa kursong Political Science. Og bayan kang Joy, akong nabalitaan nga naminyo na gid siya og sa afam niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka namang higalang kaagi ni Benji nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Uban sa awit ngayon kapangayo awit regulahan, A Million Dreams. 'Cause every night
Remix. Dali dong, kay apit ta maabot sa baryo. Ato ning mabaligi ang saging. Kuya, oy! Kuda kayong saging at kuda! Nga, panasod pa kitang dan! Akwan talang kita dong ha. Kay pobre mo ta. Unya, kumusta man ang inyong lakaw, Arnel? Okay ra man pa. Naurot man og kahalin ang saging among gidaan ni Dudong. Maayo hinoon. Yatag ng mama nimo ang halin. Ma, pa, asa man mo? Inyo lagi nang giandan yung mga gamit. Mabalhin na tagpuyo, Arnel. Ha? Mao na, Arnel. Mamalhin na tagpuyo. Asa man ta mo balhin, ma? Pa, Adto na tas Manolo. unya nga mo pag-eskwela. Pangundang naman sila eskwela. Ha? Anong undang man mo eskwela dong? Kape kasi sa eskwela, kuya, oy! Iyam niya punta ka lampos, kay pobre mo ta. Kanang makaw man ang eskwela, sa libro naman na, o sa drama. Pero kita pobre, di na may tabo, kuya. Mao nga. Pangandam na lang, Arnel, kay mamalhin na tagpuyo. Di ko mukuyog ninyo. Unsa? O asa man kuno ka mo puyo, ha? Ako ang iyon ng mama ni John Michael nga. Mo-working ko sila. Aron makiskwela ko. Musugot ko nga anhi ka na puyo sa amo. Og ako na ang pa-eskwela nimo. Salamat eh. Basta kay pagbinuotan lang gyud dinhi, ha? O te, pagbinutan ko din eh. Ay, salamat in taon kin. Eskwela lagi ko. Kamot lang di ko nga magkahuman ko sa kupo eskwela. Oh, hala. Pitat ka man ha? Ako po ang umbi. Hala, katagkan ko kwarta yun eh. Ug doon na sa ID. Hala, pitak ka mis bag-on na mong teacher din eh. Si Ma'am Morales man eh. Ako nang iuli niya, Bi. Uy, kabuutan ining bataa, uy. Salamat, teacher. Ipadayon ng imong kabuutan dong, ha? Aron na kang maluoy nimo. O, teacher. Okay, buutan man ka nga bata. Kuyog ka na ko, ha? Dadon di ka sa mall. Mangaon na dito. Salamat, teacher. Hala, ninduta din niya eh. Dagkukig building. Niya, hayag kayo. Ninduta. Naon sa Cornell? Nagisi ka mang gudiha. Nalingaw ko nga nagtanaw sa building, teacher. Dagko kayo, nindot kig suga. Mao ba? Uy, kadyo tragod. Asa man mo chinilas? Akong gibilin sa hagdan, teacher. Ganay mo magipilin? Naanad bang ko, teacher, nga kung musa ka miglang bay, akong ibilin chinilas. Kinuo ko yung tao ni mo, uy. Dali, be. Palitan di ka chinilas. Karas panahon, uy. Walang may baw eh. Hapit ako mahuman sa high school. Si mama magpapa ka, no? Kumusta naman ka sila? Maayo kinakahon-ahon na kaugdaw na mo din hidong, Arnel. O, Maki, gimingaw naman ko ninyo. Ako sabdong, gimingaw na kay ko ninyo. Kumusta naman ba na kung mga igsuon, ma? Pa? Yate ni mo namin yun na. Ang uban ni mo mga manghod, tua, nagpadayon sa pag-uma. Kumusta naman ang imong pag-eskwela, dong? Gamay na lang ko ang ma. Mo-graduate na ko sa high school. Paning kamot yun dong nga makabuot ni mo ang imong gusto sa kinabuhi. O, pa. Kinanglan nga mahuman ko eskwela pa. Aron mahuwas tas kalisod. Kung sa may imong plano ron nga nahuman naman ka sa high school. Mupadayon ko sa college pa. Asa man ang taon kagikastuan ng college, oy?
Kuan, mo-working ko sa Catholic Campus Ministry pa. Aron mahuman ko sa college. Kay di naman makagasto sa college ang akong giworkingan sa una. Sige. Ikaw ang mag-igo. Kapuyan niya akong gibuhat trabaho niya eskwela. Pero bahala na ni. Ang tuso na ginako ni. Ang tutong graduate ko sa college. Kumusta naman lagi mo pag-eskwela dong? Kapoy pa pero kinanglan nga mo antos ko aron mahimo kong maestro. Pasensya na gid in taon dong ha nga wagi ko ikatabang nimo. Kaya saon ka naglisumang kuron sa kuan. Pangitag kwarta. Kaya na ako'y gimuo sa akong lawas. O mukalit pa ni og saka ang akong dugo. Sige lang pa. Maningkamot ako nga mahuman kog eskwela. Manarbaho ka sa pinyahan? O pa. Kay gikinanglan ako pa nga makapalit og cellphone aron makareview dayon ko. Kay kung may kwarta na unya ko, mutte kog exam para sa pagkamaestro pa. Ay, kakapoy may trabaho Pero ang tuso na gila ko niya aron may mapalit na kong cellphone. Stoy, Arnel! Ay, pantay na, trabaho! Oo, sir. Salamat yung taon nga nakapalit na kong cellphone. Makareview na gid ko ini. Adto sa ako magpunto sa kanaanan nila ni nanay ko rin. Aron makareview ko. El, Nay ko rin. tinuding akong nadunggan nga maestro ko ng imong kurso. O, nay? Unya nga nung wa man ka mga apply, oy. Nga nung nag-antos ka man aning lisod nga trabaho. Wa ang magugkoy kwarta nga ibayad sa exam, nay. Kinanglan pa man kung muti kog exam. O kung makapasar ko, usap ako maka-apply og pagkamaestro. Ay kaluoy ba tao nimo? Ay kano sa aman ang inyong exam kay tabangan te ka. Tinuod ka, nay? O lagi, ako'y bahala sa imong kuan, gastuhanan. Salamat kayo, nay ko rin. Kumusta naman ka mong exam, no? Bigit tingali ko makapasar kay wa mo ko makatarong og review. Arnel! Oh, Arnel! ang ako maning amiga nga nagpaingon din Arnel! Oh, lika nang punto muro man kag bitin diha. Congrats! Nakapasar ka sa exam! Usa? Lika ay binuang di agud. Hawagi ko magbinuang ni mo, uy! Ako nakita na imong name nag-post sa Facebook. Nakapasar ka! Uy, Lord, salamat kay Lord! Nakapasar ko! Maestro na ko! Salamat kay Lord! Yes! Salamat in taon nga nagkapasar ka anak. Opa, uglipay kay ko pa. Sa may plano nimo karon? Mga tlekos dip ed pa. Sige dong. O iampo na ako ang imong kalampusan. Salamat yung taon kay gipatawag na ko sa DepEd. Bangin taon ko, Lord, ha nga. Makasuday kong trabaho, Lord. Uy, ang ako may maguwang ang nanawag. Si Ate Aileen, eh. Hello, te. Dok Arnel, daot ang balita. Ha? O saan man natin? Patay na si Papa. Usa? Giatake siya sa high blood, Dok. Mainom na nga namatay siya. Kinuo ko. Te, mabalik na lang ko di, te. Di lang ko mupadayon sa DepEd. Ayaw, Dok. Nainay ka naman na mo. Makasabot na si Papa. Kaluoy ni Papa. Wagid siya makapaabot nga. Mahimo na kong hingpit nga maestro. When I was a child, could lift me high. Grabe mga pangitabo sa kong kinabuhi samtang nagdemo ko sa DepEd.
Gihaya usab ang akong amahan. Sa pagkakaroon, kasamtangan kong nagtudlo sa Manolo National High School. O nag-vlog-vlog sad ko. Di nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Ito mga higalan, kaagi ni Arnel nga taga Barangay Rugungon, Manolo Fortich, Bukidnon. Uban sa awit ngayon, kipangayong awit nga nagkalahan, Dance with My Father. When I and my mother would disagree.